Lalaki gipusil tungod lang kuno kay namasangil nga gipikturan sa suspect ang iyang motor. Anyang detalye. Dinhina na corner sa kapulisan sa barangay Subasta, Kalinan, Davao City. Ang suspect human misibat kini. Diyang giparakan ni og usi ang iyang silingan sa barangay Takunan, Tugbok District. Suspect gilang si Wyatt Abo ug ang iyang gipusil nga silingan mao si Lloyd Caspillo. Kinsa daling gidala sa ospital, human nakaangkon ug unong kasamad pinusilan. Pren ang atong suspect dito na sa barangay sa may Kalinan banda. So ato yun yung gigukod. So sa implementation nato sa kauban nato nga kapulisan ato na arrest. Nadakpan. Ugat hinungdan sa away sa duwa, mao ang pagpicture kuno sa suspect sa motor sa biktima. Apan sumala sa suspect, wala man kuno niya gipicturean ang motor sa biktima kay duna sab siya yung motor. Wala man ako sa picturean sir, kinabayad ko sa panda punpud panda sir. Nahulong ko, kinag-scan ko, kinabayad ko sa punpud panda. Tapos nangita na kita sa vehicle sir na iyagi kong kanang iyagi kong kanang ako nagpicturean yung motor. Wala ko nagkanang akong ipakita siya wala man. Tapos sagit-sagitan ako din. Dugang pa sa suspect, self-defense kuno ang nahitabo. Nasa kutsilyo sir, naglingkod siya, nagtindog siya dito sa kanang sa tindahan tapos sabay bunot sir. Ang ako lang sir, yunhan lang ako siya sir. Luwas na sa makuyang kahimtang ang biktima, samtang ipasaka na ang kasong frustrated murder patok sa suspect. Pahimangno sa otoridad. So atong pahimang sa kuan dito magpadala sa atong pandemic karon nga gamay lang nga problema, labi na natay mga hinagiban di na to padala sa ulo na to Kawan si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.